Waiter nga nawad-an og trabaho tungod sa pandemya padayong nagatabang karon sa mga kabus. Atong sayro ang iyang istorya sa report ni John D. Esteban. Tagan paghihapon ang mga homeless. Kinsa gapuyo daplin sa karsada. Kung asa usab sila, nagasalig aron makakwarta. Samot sila nga naglisod tungod sa pandemya. Apan doon naghihapoy mga tao nga andam motabang kanila. Bisan sa gamay nga pamaagi. Sama ni Israel. Nawad-an siya og trabaho isip waiter sa nakalabayng tuig tungod sa pandemic. Busa naga-sideline siya isip construction worker ug nagapamaligya og kakanin. Bisan paigo lang ang kita, gipili gihapon niyang mutabang sa mga kabus. Bisag isa lang kabuok nga tinapay, isa ka buok tubig, sa isa ka adlaw, kaya na bisag makapangtawid gutom lang ma'am. Usa ang PWD ug nagapanglimos nga si Toto sa Ilustre, Davao City ang nahatagan ni Israel og pagkaon. Si nanay ug tatay nahatagan usab og mga kakanin. Ibabaw ning kalibutan, matag usa ka nato bisan unsa man ang atong sitwasyon sa kinabuhi. Responsibilidad gihapon natong mutabang sa atong isig kaingon nga nanginahanglan. Kung naay tao makita mo ingani, o bisag dili ingani basta kaya ninyo tabangan bisag sa paraan nga ginagmay inyong ihatag. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.